Okay, so ang title o uluhan nining ato ang sermon karon, nataligaman nga kahigayunan. So murag lawom ang nataligaman, pero nahibalo siguro mo unsa ning nataligaman, no? Kana bang murag nakawali na tani pero lahi ang atong gitumong, pero kani ang kahigayunan nga nataligaman, no? Mao ni siya ang ato ang title tungod kay akong gibase nato sa sugilanon nga si Herodes nga naanagin unta sa iyang atubangan ang kamatuoran, iya pag yung nataligaman, wala na gyud niya makita tungod sa iyang garbo. So mao na ato ang title karon, ug dunay title ka mahinungdanong bahin nga ato ang pagatukion, no? Nining mao sugilanon si Herodes aduna gayoy kasayuran, ang kasayuran ni Herodes mahitungod kang Ginoong Hesus, no? Nahibalo na siya nahibalo siya ni Juan Bautista. Ang ikaduha ang pagkabilanggo, ang hinungdan sa pagkabilanggo o kamatayo ni Juan. So nahibalo si Herodes gyapon na nitungod kay siya man ang nagpadakop o nagpabilanggo ni Juan Bautista. Gani siya pa ang nagsugo nga ipapatay, no? Ay katuluan na mao ni ang bahin siya mga tinun-an, ang tubag siya mga tinun-an diin nagpabilin sila nga matinud-anon hangtod sa katapusan sa kinabuhi ni Juan Bautista. Okay? So atong tanahon ang una mga igsuon ang kasayuran ni Herodes. So unsa may nasayuran ni Herodes? No? Sa 14 naging unya siya ni Herodes nakadungog niini kay ang ngalan ni Jesus nabantog naman og diha nag-ingon nga si Juan nga tigbautismo gibanhaw gikan sa patay ug mao kanay hinungdan nga kining mga gahuma naglihok diha kaniya. So ilang nakita dinhi ang gisulti dinhi mga igsuon nga nakita nila si Juan Bautista nga nagpanghimo og mga milagro, naghimo siya og mga pagpanudlo, no, nga dili gud nila matukib sa pulong ang kalantip sa salabutan ni Juan Bautista. Busa ilang gipasangil, giingon nila nga kana si Juan Bautista si Jesus Christ, no? Mao ni siya ang nagpanudlo unya kay gipatay naman ni si Juan Bautista, ang gitan-aw ni Herodes ug sa mga tawo nga si Ginoong Hesus mao si Juan Bautista nga nabanhaw, no? So nagsugod ang sugilanon sa pagkadungog ni Herodes bahin sa nagkadako na kayong kabantog ni Ginoong Hesukristo. Nakadungog siya mahitungod ni Juan Bautista kinsa nagsangyaw ang iyahang gimantala mao gyud ang una mao ang paghinulsol sa mga sala ug nagbunyag siya sa mga tao. Nakita usab ni Herodes nga apil sa Ginoong Hesukristo nga gibunyagan ni Juan Bautista, no? Bersikulo 15 nag-ingon apan ang uban nag-ingon kini mao si Elias. Ang uban nag-ingon usa siya ka propeta sama sa propeta sa karaan. Gipasabot nila nga si Ginoong Hesus dinhi mao si Elias o propeta Elias, no? O propeta sa mga karaan panahon o sa unang tugon. Sa 16 niingon dinhi nga apan sa pagkadungog ni Herodes siya mingon si Juan nga akong gipunggutan ug ulo nabanhaw. So dili siya motuo kay siya man mismo nagsugo. Siya mismo ang nagpabanlod ni Juan sa bilangguan. Mao na iyang gisalikwa ni Herodes kini nga idea nga nag-ingon siya nga si Juan Bautista gipunggutan sa ulo o kini nagpamatuod nga si Herodes nahibalo sa panghitabo mahitungod sa iyang kamatayon, no? So dinhi mao ang sangputanan sa sala ug ang kahadlok nga mahibaluan kini dili nato gyud kalikayan mga igsuon. Pananglitan kita dunay sala usay magduha-duha ta pag konpisal. Ug dunay tay sala usahay ato pang taguan. Ug dunay tay sala usahay ato pang tabunan, no? Dinhi si Herodes may igsuon ang iyahang sala tungod siyang kadlok kini nagpadayag nga siya sad-an. Ang iyang tanlag may nagtulisok ni Herodes. Kini nagdala kaniya sa sayop nga pagsabot sa ministeryo na Ginoong Hesus. Tungod sa iyahang sayop nga pagtuo na sayop sa bangyang paglantaw sa ministeryo ni Ginoong Hesukristo, no? Ingon usab nga pagkabanhaw ni Juan. Nagtuo siya nga si Jesus mao si Juan Bautista nga iyang gipunggutan sa ulo ug nabuhi pag-usab. So nadala siya sa mga pagsulti sa mga tao, ang mga istorya sa mga tao nga si Juan mao si Ginoong Hesus mao si Juan Bautista. Umiresulta usab kini sa sayop magkapagtuo sa pagpangagpa sa mga tao kay daghan ang mga tao nga nagsulti usab nga mao ni ang nahitabo nga si Juan nabanhaw gikan sa mga patay
o ang ilang pagtuusap ni Ginoong Hesus usa lang ka propeta, no? So mao ni ang atong nagdala na nato sa ikaduha ka punto nga ang hinungdan sa pagkabilanggo kamatayon ni Juan, no? Ang pagkabilanggo o kamatayon ni Juan, Marcos 6:17-28 ningon dinhi, kay si Herodes mismo nagsugo sa pagdakop ng Juan ug nagpagaid kaniya sa bilangguan. Tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kini asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Nganong gi-mention man dinhi sa pulong sa balaan pulong mga igsuon nga ang kini asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Sumao ni ang ato ang pagatukion karon nga ang kahimtang ni Herodes wala gyud subay sa kabubuton sa Ginoo. Diin nahisupak usab kini sa balaod. Versikulo 19, nag-ingon diha, og si Herodias nasilag kang Juan, og butunta niyang patyon siya, apan wala siya makahimo niini. So ngano man, nasuko man si Herodias, o nasilag man siya ni Juan Bautista. Mga igsuon si Juan Bautista, usa ka propeta, usa ka nagsangyaw, usa ka matuuran, ug dili mao ni siya nga tawo nga dili gyud siya maglipod-lipod pagsulti sa matuod, bisan pag nagatubang siya sa mga opisyal sa gobyerno o kinsa mga dagko nga tawo ni ato panahon na si Juan musulti gayud sa tinuod bisag atubangon pa niya ang kamatayon. Mao ni dinhi si Herodes nga naimpluwensyahan sa iyang asawa nga si Herodias, nagpapriso kang Juan tungod sa iyang pagsaway sa ilang kaminyoon. Sumao ni hinungdan, no? Gisulsulan ni Herodias nga asawa ni Felipe nga gihimong asawa ni Herodes, no? Daghan mo gud sila puro daghan mo nga, no? Anyway, gihimong asawa ni Herodes, no? Naglagot siya tungod kay gibadlong man, no? Naimpluwensahan siya, niingon dinhi misayaw o giisip supak sa balaod ang ilahang relasyon. No, gisultian gini ni Juan Bautista sa adlaw nga natawhan ni Herodes ang iyang anak nga babae nga si anak nga babae ni Herodias, no? Nginganlan og Salome, misayaw alang kaniya og sa iyang mga bisita. Diin nakapahimuot, no? Kayo kanila nga si Herodes usa ka hubog ang iyang kahimtang ug bisaad sa paghatag kaniya sa bisan unsa nga hangyo. So atong tan-aw ni dinhi mga igsoon, no? Kini si Herodias adunay anak nga ginganlan og Salome. So anak ni siya sa unang bana, diin iyang gikuyog dinhi sa pagpuyo nila ni Herodes, no? Giaghat siyang inahan ang anak nga babae mihangyo sa ulo ni Juan Bautista. Agig pagtahod sa iyang panumpa ug sa iyang mga bisita, si Herodes nagsugo og pagpatay kang Juan, kini nga sugilanon mga igsuon nagpasiugda sa tima sa sala, no? Sala gini ang ato ang gitan-aw dinhi. Unya ang iya sang gihisgutan dinhi mao ang politikanho niya nga kaangayan nga dili siya gusto ni Herodes nga siya tan-awon sa iyang makatawhan nga huyang. Mao na nga iyang ang gisangputan niini sa dinali-dali nga desisyon. Sa bersikulo 20 nag-ingon tungod kay si Herodes nahadlok man kay Juan atong timan-an, tungod si Herodes nahadlok man kang Juan kay nahibaluan man niya nga siya matarong og balaan nga pagkatao, no? O gipanalipda niya siya og sa iyang pagkadungog kang Juan siya naglibog pag-ayo apan iyang gikalipay nga pagpamati kang Juan. So, opposite kayo ba, no? Na kay gikalagutan nga tao nga gusto nimong ipapatay apan imong gipasulod sa bilangguan, imong gipanalipdan, no? Dili ka gusto ning maong tao apan gusto ka maminaw sa unsa ang iyang gisulti. No. Lisod siya kuanon bitaw nato, supak siya. Kay ningon dinhi og sa iyang pagkadungog kang Juan siya naglibog. Nalibog siya. Kay di man siya nalipay man siya sa mamalipay man siya sa pagpamati ni Juan. Pero si Juan iyang gidala sa bilangguan. Ubos sa katuyuan nga iyang mapanalipdan, no? So sa ato pa, ang iyang pagpabilanggo ni Juan, iyang gipanalipdan tungod sa katuyuan ni Herodias. Apan miabot ang higayon nga diha si Herodias sa kasumaran sa iyang adlaw na tawhan,
Naghimo og dako kayong kumbira, naghimo kumbira alang sa iyang mga pangulong kawani ug sa mga pangulo sa kasundaluhan ug sa mga kadagkuan sa mga Galilea. So niabot ang panahon mga igsuon nga kasumaran sa adlaw nga natawhan ni Herodes. So tungod kay kini siya usa man ka galanti man nga tawo, usa man ni ka tawo nga taas kay ugarbo. So ayang gihimo naghikay siya, dako kay nga hikay na mga sound system mo unsa pa ang ilang pagpangandam nga gihimo nga makita gayud sa katawhan nga unsa siya ug unsa siya kaadunahan, no? So sa diha nga sa bersikulo 22 nagingon ini, sa diha nga ang babae nga anak ni Herodias misulod ug misayaw, nakapahimuot siya kang Herodes ug sa iyang mga dinapit. Ug ang hari miingon sa dalaga, pangayo kanako sa bisan unsa nga buot nimo ug ihatag ko kini kanimo. Ang pangutana, unsa man day ang klase sa sayaw ug unsa makapagsayaw sa anak ni Herodias nga si Salome? Nga nahimuot man pag-ayo ang hari o si Herodes ug sa iyang mga bisita. No? Ningon pa gani siya, ihatag ko kanimo, pangayo kanako sa bisan unsa nga buot nimo ug ihatag ko kini kanimo. No? Mga igsoon, usahay mahimuot sa usa ka butang, usa ka sa hitabo sa atong kinabuhi. Unya makalimot na lang ta nga mohatag ta og vow o saad nga akong ihatag nimo, pero ma-realize nimo nga dili di ay nimo mahatag. O mahatag maka nimo apan dako kayo ang imuhang pagbasol ngano nga imong gilitok katong mga pulunga sa panaad, no? Niingon din sa 23, ug nanumpa si Herodes kaniya, bisan unsay imong pangayoon kanako ihatag ko kini kanimo bisan pa ang katunga sa akong gingharian. So makita nato nga unsa gyud ang iyang pagkahimuot, no? Nga bisan pagani ang katunga sa iyang gingharian, iya man ihatag ni Salome. Iya man ihatag ni atong anak ni Herodias nga naghimo og pagsayaw diya sa ilang atubangan. Imagine na kuno ihatag niya ang katunga sa iyang gingharian tungod lang ato, no? So makita nato unsa ning klase tao si Herodes. Dili lang ni siya adunahan apan naagi ni siya kinaiya nga dali kayong madala, no? Nga dali kayo siya nga matintal. Pag-ingon niya nga ihatag ko kanimo bisan pa ang katunga sa kong gingharian. Mga igsoon sa unang panahon, sa panahon sa mga Jew, no? Nahimo na ni siya nga expression, no? Nahimo ni siya nga expression kaning ihatag ko kanimo ang katunga sa kong gingharian. Actually kung imong tan-awon paghimo anak nila, kung ihatag nila, ang ilaha 51%, ang iyan nabilin, apan dito 49% ra. So doon na paghapon siya katungod o gahom sa pagdumala sa gingharian, dili ang katunga, no? Pero expression na sa una mga igsoon, no? Tungod sa kahimuot, tungod sa kalipay ni Herodes, ihatag katunga sa gingharian, atos babae. Unya dinhi sa 24 ningon dinhi niya ang dalaga migula nangutana siyang inahan. Unsa bay akong pangayoon? Dali nga mitubag. Og siya mitubag ang ulo ni Juan nga tigbautismo. Sulundon nga anak. Angay siyang tamdan sa unsa nga bahin. Sa iyahang pagkamasinugtanon siyang inahan, sa iyahang pagsubay kung unsa man ang gitudlo sa iyang inahan. Siguro kani siya wala ni siya mapadako sa iyang ginikanan, wala ni siya pagtahod sa iyang ginikanan. Sa pag-ingon ni Herodes, ako ihatag kanimo ang katunga sa kong gingharian. Siguro moingon na gyud siya dawaton, no? Dili na siya mananghid. Di siya moduol ito balik sulod sa iyang inahan, mingon siya unsa may akong pangayoon. Buotan nga bata, no? So makita nato mga igsoon bisan sa dili maayo nga sugilanon. Nagpahinomdom usab ni natong nga ginikanan kung unsaon nato pagdala ang atong mga anak. No? Bisan kani nga sugilanon nga dili gyud maayo nga atong tamdan apan ang pagbuhat, no? Manindot kini nga sumbanan sa usa ka anak ug nga mitahod sa inahan ug mag-agad og mananghid sa ginikanan sa iyang pagabuhaton. No, nindot kay atong anak mananghid dugay-dugay na ko mananghiri. No? Noon,
Dagko na may kalibutan atong mga anak, so ilan na no. Inoon kani siya dinhi, manindot ni siya nga sumbanan, apan dinhi nga bahin, sakto ang gibuhat, apan sayop ang hingtungdan. Nga naman, kung atong tanahon, tungod kay sa ang iyang gipananghiran, ang iyang inahan nga gi-address og daotan nga inahan. Dili maayo nga inahan tungod sa iyang gibuhat. Nga walay pagtuo sa Dios. Ug adunay gitipigan nga pagdumot og panimalo sa usa ka tawo nga nagbadlong sa hiwi nila nga binuhatan ni Herodes nga way lain si Juan Bautista. So siguro kining higayuna si Herodias, grabing pakpak siguro, no? Grabe siguro sayaw dito sa sulod. Kay diwa man siya magpakita pa. Tungod sa iyang kalipay nga niabot gid ang panahon nga iya hang gihuwat o gipaabot nga makapanimalo siya ni Juan Bautista. Mao to sa pag-ingon siyang anak nga, unsa may akong pangayoon? Dali kayo pag ikaw mag-istorya ng anak ningon ang ulo ni Juan. No? Dali kay siya nakatubag kay mao ni iyang gipaabot nga kahigayonan nga siya makapanimalos, no? Sa 25 dinhi nga bersikulo 25 diya midali siya sa pagsulod ngadto sa atubangan sa hari ang iyang anak ni. Atubangan sa hari o kaniya miyahangyo siya nagingon buot nako nga karon dayon ihatag nimo kanako ang ulo ni Juan nga tigbautismo. Isulod sa bandihado. Grabe, no? Kung atong balikon sa 23, si Herodes nanumpa nining maong bata. Doon na siya vow nga gimo, no? Wala bagid mabaw siya, no? Iyaging gibuhat. Nanumpa si Herodes kinabisan unsay yung pangayoon kanako ihatag ko kini kanimo bisan pa ang katunga sa akong gingarian. So sa pag-ingon sa iyang anak ni Herodias nga si Salome, buot nako nga karon dayon ihatag nimo kanako ang ulo ni Juan nga tigbautismo sinulod sa bandihado. Kay balong mo sa gibati ni Herodes, siguro hubog-hubog na to siya, nahubog ba? Taka lagi istorya. Mao na nga kining pagtulon-an usab nga atong makutlo mga igsuon nga dili ta magpataka og istorya kun wa ta kay bawo. I mean, dili ka mo pasalig sa usa ka tawo nga dili nimo mahimo. Dili nimo palaomo ng usa ka tawo sa usa ka butang nga wala, dili nimo ikahatag. Apan dinhi ikahatag man ni Herodes. Apan ang nahitabo dinhi mga igsuon nga sa pagsulod, pagpangayo sa maong bata o sa pamong babaeng anak ni Herodias, si Salome nga ang ulo ni Juan tigbautismo isulod sa bandihado. Unsay nahitabo diha sa bersikulo 26, unsay giingon atong basahon ningon nino. Ang hari na subo gayud pag-ayo. Wala lang siya masubo. Pero pag ingon na ako ihatag ni mga katunga sa kong gingarian, nasubo ba siya? Malipayon kayo. No? Mao na nga sobrang kalipay, magbantay sa ta. Kay basin magpataka ng tag-istorya. No? Malipay kaso sa katao, sa mga kalihukan, o mga panghitabo, nga di nakakahibaw. Ayaw ka bala ka, imo na to akong motor. Ilang taon na gawa ko sa kinan. No. Tungod ba sa imong kalipay ba dili bitaw nimo matukib, no? Dili nimo matugkad ang kalipay imong bation nga gani mingon na gani kahapit. Ay mo na akong asawa, no? Ayaw sa taon. Mo na magamping gyud ta. No? Magamping ta ngaron di ta magmahay. Tanawa unsay nahitabo ni Herodes sa 26 ang hari nasubo gayud pag-ayo. Grabe niya kaguol, no? Grabe niya ka nahuwasan siguro to siya pagkadungog nga ulo ang gipangayo. No? Dili ikog. Makita na to dinhi apan tungod sa iyang mga panumpa o sa iyang mga dinapit, dili niya buot balibaran ang dalaga. So unsa may atong makita dinhi? Makita na to nga pagtulunan. Unsa man ang klase nga tao si Herodes? Atong makita dinhi mga igsuon nga grabe gyud siya ka taas og garbo. Iyag yung gitagaan og bili ang iyahang pagkatao og matagpulo nga bugula siyang baba. Kung unsa na iya matud pa sa panultihon ang pulong sa hari o sa to, ang hukom sa hari dili gayud mabakwi, no?
Ilaha man na. Pero dinhi dapita kini nga bahin nagpatin-aw ngano si Juan Bautista gibilanggo. So atong makita dinhi andagan sa sugilanon. Ngano si Juan Bautista gibilanggo? Una, nisupak siya, iyag yung publiko pag-istorya si Herodes nga ang inyong relasyon ni Herodias dili na mayo og supak na sa balaod. Wala siya magsapayan unsay buhaton. Mao na nga si Herodes dili siya gusto nga maulawan siya gipapreso si Juan Bautista. Unya iyang asawa naglungot-lungot sa ni Juan Bautista, gusto siyang patyon apan dili siya kapatay kay si Herodes siya magipanalipdan. No? Asa ko nagbasa nagtuon naglibog ko. Iyang gipadakop, iyang gipasulod sa prisuhan, nya iyang gipanalipdan. Dili siya ganahan ni Juan apan ang mga makikistorya sa ni Juan malipay siya. Naglibog siya nga nalipay. Gamay na lagkuwang. No? Ibalo na mo. Ato makita din ni mga igsuon nga kining nga bahin nagpatin-aw kanato nga si Juan Bautista gibilanggo. Si Herodias ang asawa ni Herodes naghambin og paglumot kang Juan tungod kay iyang gisaway sa publiko ang ilang kaminyoon. Ingon nga supak sa balaod, incest, mananapaw, pagpanapaw, sumala sa pipila ka asoy sa sugilanon. Si Herodes bisag nahadlok kang Juan na nalipod kini kaniya. Tingali tungod sa pagtahod ug tungod kay nalingaw siya sa pagpamati sa pagsangyaw ni Juan Bautista. So sa ato pre wala mo tuhop sa iyang huna-huna. Kung unsa ang mga pagtulunan nga gihatag ni Juan o pagbadlong ni Juan nahimuot siya nga naglagot. No? Nakita nato dinhi nga sa pagmamati niya sa mga pagtulunan nga gihatag ni Juan. Nakita nato dinhi sa dagan sa sugilanon nga convicted siya, na-convict, no? Nituo siya, nadani siya. Apan walay kausaban nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Sama usab sa atong kinabuhi mga igsuon, no? Atog yung mataligaman ang maayo ug maanindot nga kahigayunan sa atong pag-anhi dinhi sa iglesia. Sa atong pagpamati sa mga mensahe gikan sa tigpamaba. Atong mataligaman ang kahigayunan tungod kay iniguwa nato dito sa pultahan sa NRA Living Word, gibili nato ang mga pagtulunan niya sa pultahan. Tinuod ba? Ay, salamat sa Ginoo kay di tinuod. Atong pagpakan atong Ginoo buhay. So, ingon ni anak mga igsoon, ang mga pagtulunan nga atong makutlo dinhi sa pulong sa Dios nga atong gitun-an dinhi sa maong iglesia, ato nang dadon sa ato. Apan dili lang ta kutob diha. Unsay atong buhaton? Ang tubag, ako nang gisulti. Atong buhaton. Atong buhaton kung unsa man ang mga pagtulunan nga gihatag sa Dios diri kanato. No? Dili sama ni Herodes, nga bisan pa man giunsa na lang siya pagsulti, pagsangyaw ni Juan, pagbadlong ni Juan, apan nalingaw siya nga naglagot o nasuko. No? Pero nalipay gyapon siya. Ang uban nga matinubdan nag-ingon din nga ang kining babae nga batang anak ni Herodias nagpanuigon ng mga 12 ngadto sa 14, so bata pa gid siya. Nalingaw na si Herodes. Grabe ni di na lang kumuhingan, no? So sa 27 atong makita din diha gisugo sa hari ang usa ka sundalo sa mga bantay sa pagdala sa ulo ni Juan ug ang sundalo misulod ug gipunggutan si Juan sa ulo dito sa sulod sa bilangguan ug gidala ang ulo sa 28 ug gidala ang ulo ug gibutang diha sa bandihado ug gihatag kini sa dalaga ug kini gihatag usab sa dalaga ngadto sa iyahang inahan. So natuman ang gipangandoy ug ang katuyuan ni Herodias. Apan si Herodes naguol siya kaayo. Tungod kay wala niya damha nga sa pagsulti niya, paghatag niya og saad, paghimo niya og vow ngadto sa maong babae, nagtuo siya nga walay linugdangan. Nga walay mahitabo nga sama ni nahitabo nga nakuratan siya, naguol siya tungod kay lahi sa iyahang panghuna-una ug panglantaw
Nga wala gina sa iyahang una usab nga mautoy pangayoon sa anak ni Herodias. So si Herodes naipit siya sa usa ka desisyon nga kinahanglan gayud iyang tumanon o kinahanglan gayud mubarog siya sa iyang panumpa at tubangan ni Salome nga anak ni Herodias. Ug dili lang sa panumpa tungod kay nanumpa man siya at tubangan sa iyang mga halangnon nga bisita. Dili siya gusto nga tan-awon siya sa mga katawhan nga huyang, no? Ang iyang gustong mahitabo kasi daygon sa mga tao nga tan-awon siya nga kusgan, tan-awon siya nga ligon nga pagkahari ug kasaligan. Mauna nga bisan supak pa sa iyang kabubuton. Si Juan iyang gipunggutan, no? Mao ni ug atong pagtulunan makuha ni mga igsuon, nagpakita kini kung unsa ang sangputanan sa hinanali nga desisyon. Sa hinanali nato nga pagdesisyon o paghatag og saad nga mahulog kita sa usa ka kompromiso nga diin mo sangpot kini sa dili gyud maayo nga linugdangan. Bisan pa man gani ang Biblia wala gyud mag-encourage nato nga manaad ta. Ato lamang kini makita ang mga vow nga gisgutan nato di ang panaad dito makita nato sa daang tugon mahitungod sa bana o sa asawa sa panahon sa ilang kaminyoon. No? Daghan kayo ng mga panaad din sa daang tugon pero tutok lang sa tani. No? Ang nahitabo ni mga igsoon nga gidungagan ni Herodes Antipas ang iyang sala pinagi sa pagpadayon ini. So nakita na niya ang kahigayunan nga gituluan na siya ni Juan nga dili na maayo ang inyong gibuhat. Apan siya nalipay nga nasuko, naglagot pero nagpadayon gyapon siya. Diha na gyud unta ang kigayunan nga si Herodes magbago siyang kinabuhi. Nga mutuman siya sa iyang unsay gisulti ni Juan kaniya. No. Iya hinuon kini gipadayon wala kini gipadayon ni Herodes tungod kay kini mao ang maayong buhaton. Ug wala usab kini niya buhata tungod kay siya nabalaka sa iyang personal nga integridad. No? Ang iyang gikabalakan mao gyud ni. Ang iyang gikabalakan mao ang paglantaw sa mga tao kung unsa ang ilang ikasulti mahitungod kanila. Man pleaser. Di sa nato naklikayan mga igsuon nga doon na sa time may pagka-Herodes sa taasahay no. Alam mo kasuko ha. May pagka-Herodes sa labi na gyud ang pastor. No? Kay ganahan kayo ta nga daygon tas mga tao. Mao nay struggle na mo. Ganahan may mahimuot ang mga tao apan dunay uban mga tao nga nahimuot nga kami daygon mo na mi Ginoo. Igo ra taon tang gisugo. Instrumento ra ta dinhi. Mao na matawag usab ning mga pastor mga man pleaser. No? Sa sayop nga panghuna-una. Apan usahay mo abot na sa among hunahuna nga malipay ang mga tao. Ang among gitinguha nga kamo malipay, mahimuot apan ayaw taon minyo dayga kay dili rami igo rami gisugo. No? So ang garbo mao'y nagtukmod kang Herodes sa pagpatay kang Juan. So ay ang garbo. Dili siya gusto nga tan-awon nga dautan at tubangan siyang mahigala pinaagi sa saad nga iyang gibuhian ngadto ni Salome. Tungod sa maong garbo, mao'y nahitabo ang kamatayon ni Juan. Dili na bakwion kung unsa ang gibuhian ngadto ni Salome ug niining mga gamhanan nga tawo nga mao'y nahimong saksi sa iyahang saad nga buhaton nga ihatag ngadto sa maong bata. Gusto niya nga makapakita nga siya adunay baruganan. Nga aduna siya kusog, kontrolado niya ang matag sitwasyon. Wala niya panumbaling nga ang kamatayon ni Juan Bautista. Ato makita din mga igsuon nga si Herodes, nahadlok si Herodes nga wala na siya naong nga ikapakita, iatubang sa mga bisita kung dili niya tumanon ang maong saad. Tungod kay ang gitanaw ang dignidad, ang integridad.
Nahadlok siya nga wala na siya naong nga ikapakita sa mga hilangdong bisita. Apan sa iyang mga higala, no? Iyang gikabalakan nga wala siya naong nga ikatubang, apan wala niya igsapayan nga si Juan wala nay ulo nga ikatubang sa iyang matinud-an. Ang iya naong ang kang Juan ulo. Nakuha ninyo? Hadlok siya wala siya naong ikatubang, wala nga si Juan giputlag liog. Di na gyud kaatubang kay wala sang ulo daman. So mao ni ato sa makita kung unsa gyud ka maunungon ug dakong pagtahod sa iyang mga tinun-an kay daghan man isag tinun-an si Juan Bautista. Mao ni nagdala si katulong nga punto. Ang pagtahod sa iyang mga tinun-an kang Juan. Marcos 6:29 atong basahon, nagingon diha. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an ni Juan, nangadto sila og gikuha nila ang iyang lawas o gipahilo na kini sa usa ka lubnganan. No? Kung anaa ta ni atong higayuna mga igsuon naglubong ta sa tawo nga walay ulo. Kay ila man gikuha, giputlan man nila nagliog. Apan tungod sa pagka matinud-anon sa iyang mga tinun-an ug sa makita nato dinhi nga ang disipulo ni Juan sa pagkadungog sa iyang kamatayon gikuha ang iyang lawas o gilubong. Kini nagpakita sa pagtahod ug pagkamaunungon sa mga tinun-an ni Juan. Unya ang ilang gipakita sukwahi usab kini sa dakong kalainan sa kakulang sa kapagkamaunungon nga gipakita ni Herodes ngadto kang Juan, no? Anaan na niya ang gahom, anaan na niya ang kapasidad nga dili niya pahilabtan si Juan, nga bisan pagani ang pagbakwi niya sa akatong gipangayo sa anak ni Herodias apan wala niya buhata tungod kay grabe ang garbo ni Herodes. Mahimo ra gyud niya dili ni igsapayan kung unsay pagtan-aw sa mga tao basta dili lang mamatay si Juan. Apan mao na atong leksyon o lesson karon mga igsuon nga pinaagi og tungod sa atong garbo dili ta masayod makita na lang nato sa kapulihay nga ang resulta nini dili gyud maayo. Gani dinhi ang resulta mao ang kamatayon ni Juan Bautista. No? Gidugagan ni Herodes Antipas ang iyang sala pinaagi sa pagpadayon ini. No? Ang garbo mo ay nagtukmod kang Herodes sa pagpatay kang Juan. Kay dili siya gusto tan-awon nga dautan sa iyahang mga katawhan. Sa laing bahin si Juan mibarog alang sa kamatuoran tungod kay siya misunod sa Dios. Ato na nang pisgutan sa mga aging wali, no? Matinud-anon siya ug namatay siya usa ka martir, no? Atong timan-an nga ang iyang kamatayon dili mao ang katapusan alang kaniya ug alang sa misyon sa Dios sa kalibutan. Kung tan-aw nato mga igsuon, doon natin mga misyonaryo o misyonarya nga atong ipadala sa maong lugar kung asan dapita. Apan daghan kay nahitabo nga mga misyonaryo nga gipangpatay sa mga tao. Isip mga Kristohanon o sumusunod ni Kristo. Dili kutob dinha ang atoang pagtuo ug dili kutob diha ang atong tinguha sa pagpadayon, pagsangyaw sa ebanghelyo tungod kay ang kamatayon usa ka gasa sa Dios diri kanato. Mao na ang higayon mga igsuon nga kita moatubang na ni Ginoong Hesus. Apan mga Kristohanon usahay mahadlok mamatay tungod kay sila magmahay, daghan pa ka sila nabilin. Ang kamatayon sa usa ka Kristohanon mao na gihatag sa Dios kanato ngaron kita sa katapusan moatubang na niya face to face. Mao na nga ang kamatayon dili ni nato angay ikahadlok. Kay mao nga dinhi dili ang kamatayon ni Juan Bautista dili mao ang katapusan sa misyon sa Dios diri sa kalibutan. Nagapadayon siya nga gani si Ginoong Hesus sa iyang kamatayon, sa iyang kamatayon niya pagkabanhawon niya misaka siya sa langit ang misyon nga iyang gisugdan gipadayon niya unya ang gigamit kamo. No? Kamo. Kita, apil ko. No? Padayon ta sa paghimo pinaagi sa discipleship. Pagsangyaw sa ebanghelyo, no? Kini si Juan mga igsoon gato nang hibaluan giandam niya ang dalan kang Hesus
O ang iyang kamatayon mo'y naglandong sa kamatayon na Ginoong Hesukristo. Nag-unaman ni siya kamatay. No? Murag shadow na niya nga kamatayon ni Juan mausab ang mahitabo ni Ginoong Hesus. Ug tungod sa kamatayon ug pagkabanaw ni Hesus nga kita nakabaton og paglaom sa kinabuhing dayon ug usa kini ka mensahe nga takos atong dawaton ug atong pag-ibutang sa atong kasing-kasing bisan pa kita nag-atubang sa kamatayon. Dili nato angay ikahadlok mga igsoon ang kasulatan tin-aw nga samtang kita nagbarog alang kang Kristo o kita makasinati og pag-antos tamayon daog-daogon nining kinabuhia sa kapulihay kita maghari uban sa hari sa tanang hari Dios sa tanang Dios hangtod sa kahangturan. Pagkanindot. Pipila raman ang atong pagkinabuhi ning kalibutanan. Nga matod pa sa basahon sa James nga kita sama lang sa aso, sama sa gabon, sama sa inalisngaw. Maura ng tulo, ug imong tan-awon, mawagtang radayon. So mao na ang atong kinabuhi dinhi mga igsuon. Apan kun sa kapulihay kun kita magpadayon sa pagpangalagad sa Dios, magpadayon ta sa pagsangyaw sa ebanghelyo uban sa hari sa tanang hari ug Dios sa tanang Dios, kita magpuyo uban kaniya hangtod sa kahangturan. Marcos 10:29-30 nagingon si Jesus miingon sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga walay bisan usa nga nagbiya og balay o mga igsuong lalaki o mga igsuong babae o inahan o amahan o mga anak o kayutaan tungod kanako ug tungod sa maayong balita nga dili makadawat og usa ka gatos kapilo dinhi niining kinabuhia karon sa mga balay ug sa mga igsoong lalaki ug mga igsoong babae ug mga inahan ug mga anak ug mga kayutaan uban sa mga paglutos ug unya sa kapanahunan nga umabot kinabuhing dayon. Mao ni mensahe ni Pablo. O makita nato diri, no? Sa Marcos. Ang gipasabot ni mga igsoon. Nga kung kita mosunod ni Kristo, kung kita mutuman sa iyang sugo, kung kita magsangyaw sa pulong, niingon siya dinhi. Nga dili makadawat ang mosunod kaniya, musangyaw sa maayong balita, nga dili makadawat sa usa ka gatos kapilo niining kinabuhia. Nga makadawat 10 times kung unsa man anaa nimo karon, kung unsa man ang manawa nimo karon tungod ni Kristo o tungod sa pagsangyaw sa iyang pulong ihatag nagbalik sa Dios kaninyo 10 times. No? Ug ato lang i-picture tungod sa pagpangalagad nimo sa Ginoo, ikarnap imong auto. No? Og iliteral man nato ihatag sa Ginoo napo ka auto. Maglisod na kag drive daghan na kaayo, no? Literal lang na siya pero dili na mao'y pagipasabot mga igsuon, espirituhano ni atong giistoryahan. So kung atong tanawon ang pag-aplikar ni dili kita maghimo og hinanali nga saad. Hinumdumi, no? Dili kita maghimo og hinanali nga mga saad. Siguroa nga dili kini kamahayan inig-abot sa panahon. Hinumdumi. Kinahanglan nga mag-amping kita nga dili magbuhat og sayop nga mga butang aron paghupay og pagpahimuot sa mga tao sa atong palibot. Kinahanglan nga magmalipayon kita sa pagpahimuot sa Dios dili sa tao. Mao na ato makuha dinhi nga nahitabo ni Herodes gihatag nga pagtulunan alang kanato. Galacia 1:10 nag-ingon, kay nang dani ba ako karon sa tao o sa Dios? O nagtinguha ba ako sa pagpahimuot sa mga tao? Matod pa ni Pablo, kung nagpahimuot paghihapon ako sa mga tao, dili unta ako karon ulipon ni Kristo. Tungod si Pablo, kay gusto niya siyang kinabuhi nga siya musunod ni Kristo, nga makapahimuot ni Kristo, dili sa tao, siya nagpabilin nga ulipo ni Kristo. Susama usab sa atong kinabuhi mga igsuon, kitang tanan mga ulipo ni Kristo, kitang tanan mga katawhan ni Kristo, busa magpabilin kita nga siya mahimuot sa atong kinabuhi, nga ang tanang pagdaig, pagsimba o pagpasalamat alang lamang adto kaniya, dili nga maghuna-huna kita nga kahimutan ta sa atong isig katao ug ang dungog ug ang himaya ato pang angkonon. Ningon ng Ginoo.
I will not give my glory to another. Ingon anak kaseryoso ang atong Dios. Ingon anak kasiloso ang atong Dios mga igsuon. Dili siya gusto nga agawon ang himaya nga angay lamang kaniya. Si Juan ini mo usa ka pananglitan ini nahitabo, no? Siya may barog ngadto kang Herodes bisan pa nga kini mawad-an siya sa iyang kinabuhi. Wala siya mahadlok. Panusahay mahadlok biya kita, no? Mutalaw man ta usahay. Pero yung usahay lang ay lang ikanunay. Okay ra gina. Ay lang ikanunay. Usahay lang. Kung mahimo wad-a. No? Nakapasuko kini kang Herodes. Apan sa samang higayon, nakuha usab ang pagtahod niya ngadto kang Juan. No? Nitahod siya ni Juan, hadlok siya ni Juan, nalipay siya ni Juan, apan iyang gipapatay si Juan tungod ni Herodias. Kung atong tanahon pagbalik atong makita ang giladmon sa sala nga kudawtan ni Herodes. Bisan pa sa mga pangulo sa Israel, atong makita din nga grabe gyud ang ilahang mga pagka makasasala, no? Sa buhat ni. Ato lang imaginon kay unsang matang sa bangkiti o selebrasyon nga ang ulo sa usa ka patay nga tawo gipresentar dito sa bandihado dito sa selebrasyon. Nangalipay sila. Unsang matanga sa inahan ang mohangyo sa iyang anak sa paghimo niini nga hangyo nga ipaputol ang ulo ni Juan Bautista. Atong makita unsa siya nga klase nga inahan. No? Ato usab makita kun unsa ka masinugtanon nga anak si Salome tungod kay ni sugot gid siya kun unsay gihangyo o gisugo sa iyang inahan. No? Taban subo palandongon nga naa sila sa sayop nga kahimtang. Unsang matanga sa bata nga makadawat niini nga gasa ug mapahitas-on kini sa iyang inahan. Ug unsang matanga sa hari nga muuyon, ang muuyon sa pagbuhat niini. Kini usa ka makasasala nga dapit ug usa ka makasasala nga pamilya. Ang pamilya Herodes mga igsuon, grabe kayo ang mga panghitabo, murag teleserye. Si Herodes aduna na si asawa. Doon sa unang asawa, niya kini si Salome, mao ni ang iyahang anak. Si Herodias adunay bana, unya kini si Salome mao ni iyang anak. Si Herodes adunay asawa, apan iyang gibiyaan ang iyang asawa kay iyang gikuha ang asawa sa igsuon niya nga si Philip, unya iyang giminyuan. So ang nahitabo niya na kay supak ng gani sa balaod sa una bisan hangtod karon, no? Ambot ang nahinayon na ba katong divorce? Di lang unta, no? Kay biyaan niya ko sa kong asawa. Niadtong panahon na bawal siya, dili ni pwede. Busa ang ilang gihimo, ilang gi-divorce nila. Gi-divorce ni Philip ang iyang asawa. Niya gi-divorce ni Herodes ang iyang asawa. Unya ang nahitabo, gidala Nibisita ra ni ngadto sa ilang dapit. Unya karon iyang gidala ang asawa ni Philip, ang asawa siyang igsuon ug sila nagpuyo. No? Sa pagtinguha ni Herodes mga igsuon nga maangko niya ang tanang respeto ug dungog sa katawhan ilahang lugar sa kalibutan, nahimo kining kapakyasan. Tungod kay ang kinabuhi ni Herodes ug ni Herodias, no? Ipaduol ra kay ni sila, murag parikson gid siguro kay Herodes, nya Herodias, no? Wa arba din atong sister nga si Herodias, no? Atong makita dinhi nga ang iyang gipangandoy nga mahimo siyang inila, mahimo siyang bantugan, mahimo siyang adunahan ug mahimo siyang tan-awon sa mga tao nga usa ka bantugan nga hari. Kining tanan mga igsuon kapakyasan ang iyahang giabot. Tungod kay kini sila si Herodes ug si Herodias ginginlan sa maong lugar, hikuhaan sa iyang korona, ang iyang pagkahari. Unya gidala sila, gi-exile sila sa usa ka lugar nga diin ang ilang kamatayon dili gyud maayo. In disgrace ang ilang kamatayon. Dili angayan unta sa usa ka tawo nga inila, dili angayan sa usa ka tawo nga gabanggiitan,
Kung unsa man kalisod ang kamatayon ni Juan Bautista, may ganito nigputol patay na, apan sila nagantos sa ilahang kamatayon nga di gyud maayo. Wala man i-mention detalye, pandili maayo ang gisangputan nilang duha. No? So bisan si Herodes nasayod sa kamatuoran, atong makita din mga igsoon nga, mipatigbabaw ang iyang garbo bisan sayop ang pagbilanggo niya kang Juan. Iyang gipadayon, apan iyang panalipdan, apan pakyas gihapon tungod kay iyang saad o garbo ngadto sa kababae ni Salome mao hinungdan sa kamatayon ni Juan Bautista. Dili sama sa mga tinun-an ni Juan nga nagpabilin matinud-anon hangtod sa katapusan. Wala kini masubay, wala kini makita ni Herodes nga mao ni angay niyang buhaton tungod kay nataligaman ni Herodes ang kahigayunan nga unta siya makalingkawas sa iyang kahimtang. Anaan na giyud ang kamatuoran mga igsuon. Subo kayo palandungon. Bisan pa man sa atong kinabuhi, aduna man gyud tay mga pangandoy, apan dili kita magpaulipon niya ng mga pangandoy mga igsuon. Aduna tay mga damgo, apan dili kita magpaulipon niya ng mga damgo ang atong buhaton. Kung unsa man ang atong mga plano sa atong kinabuhi, kung unsa man ang atong mga damgo, kung unsa man ang atong katuyuan sa atong kinabuhi, ihatag sa Ginoo kay siya ra mo pahiluna anang tanan. Siya ang mohatag sa atong mga panginahanglan. No? Nga ato dili usab mahitabo ni sa atong kinabuhi. Nga kitang mga Kristohanon, kita nagtuon sa pulong sa Dios, na mati sa mensahe sa Dios, kung unsay atong buhaton sa atong kinabuhi, apan sa katapusan atong mataligaman ang kahigayunan nga kita makapadayon sa pagpangalagad sa Dios, nga kita makapadayon sa paghimo sa iyang buluhaton, nga kita makapadayon sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga tawo nga wala pa gyud makaila ni Kristo. Mao na nga ato gyud tan-ahon mga igsuon, atong bantayan ang atong kinabuhi. Tungod kay aron dili kita moabot sa panahon nga ang gisangputan ni Herodes mausab ang atong sangputan sa katapusan. Dinhi atong makita ang mga pagtulunan, makita nato ang garbo, makita nato ang pagkagarbuso, makita nato ang dako kay nga pangandoy sa kinabuhi bisan dili nila makabuot. Usasad ang atong mga pagtulunan at makuha dinhi nga dili kita muhatag og saad nga dili nato mahimo. No? Unsa may imong ihatag kung wala kay ikahatag. So ayaw pagsaad kung dili nimo mahimo. No? Kay basin unya sa kapulihay ikaw lang ang magmahay tungod kay makahuna-huna ka naman sa paghatag sa usa ka butang nga imong gitagaan og bilis imong kinabuhi. Gusto mag-amping ta. Ilabi na gyud. Number 1 gyud. Ang atong gisulti ug atong gibuhian nga pulong ngadto sa Dios sa atong pag-ila niya, sa atong pagsunod kaniya o sa atong pagpangalagad kaniya. Maunay pinakamahinungdanon mga igsoon nining kalibutan na nga dili kita magpabilin diya sa kagayunan nga mahisama ni Herodes. Atong timan-an nga ang Dios mao'y maghatag kanato sa tanan. Ang Dios mao'y nagkontrol sa atong kahimtang. Bisan pag unsang kahigayunan nga atong mataligaman, ang Dios ana kanunay pagpahibalik sa tanan diha kanimo o diri kanako. Amen. Ampo ta mga igsoon. Lord, salamat Ginoo sa imong gihatag nga mensahe Ginoo God, Lord, nga dunay among gipanaminan kinabuhi ni Herodes. Tuguti amahan nga kami among isalikway ang mga tinguha nga unod-nod. Nga among isalikway ang among personal ang mga tinguha nga dili makahimaya sa imong ngalan. Salamat Ginoo sa imong mensahe nga kami imong gipahinumduman nga ang imong dakong kalagot anaa diha sa usa ka butang nga mao ang garbo sa katawhan. Usa ni kapunon Ginoo God. Sa mensaheng imong gihatag kanamo, tuguti amahan, nga amo gayud kaning himay-himay, amo kining masabtan, ug amo kining ibutang sa mong kasing-kasing, ug imo kaming tudluan Ginoo sa pagkinabuhi, subay sa imong kabubuton pinaagi nining mao mensahe, Lord. Salamat amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.